Swertres, no? Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome sa atong channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, mga ka-Swertres, no? Ato lang yapon atong gihatag na guide, no? O tutorial guide sa 2023, mga ka-Swertres. Okay? So, karon na nga to ang itudlo mga ka-Swertres o tutorial, no? Paano gumawa ng pairing numbers o pair numbers sa STL gamit ang every draw angle guide. No, so mo ni siya nga tong every draw angle guide mga ka-Swertres. Okay? So ato ning butangan og number mga ka-Swertres, no? Katong sa mga previous result, no, current previous result sa STL, like for example atong gamiton is Cebu City. Or pag-pick lang ta sa taog random na numbers mga ka-Swertres. Okay? So, every draw angle guide mga ka-Swertres, for example lang, 3, 2, natay 3, 2, 9. Okay? So, using sa every draw mga ka-Swertres na, tima ninyo mga ka-Swertres na mag-moving ang inyuhang makuha na pairing guide mga ka-Swertres. Tungod kay every draw ang imuhang gustong kuan ni mga ka-Swertres. Okay? So ato ay continue. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? So na kay every draw angle guide mga ka-Swertres. Okay? Na kay every draw angle guide. So ang atong buhaton ani mga ka-Swertres asa ta pwede magkuha og combinations. Okay? So diretso ta mga ka-Swertres og asa ang resulta mga ka-Swertres. Okay? Og asa ang resulta ato ka magkuha sa tapad niya, no? Ulalain rin mga ka-Swertres, no? Ang kining unang gibutan mo din na 329 mo ni ang iyong resulta mga ka-Swertres, mo ni ang previous result nga gitawag mga ka-Swertres, no? So diri ka magkuha pirmi og pairing number kini mga ka-Swertres, kini nga side. Okay? So kana siya nga side, maabot lang ka diri mga ka-Swertres kung naay same digit nga naa dinhi sa resulta mga ka-Swertres. For example, okay, 3. So maabot lang ka dig kuha kung naay same mga ka-Swertres, like pareha ni 3, so 3, 6 and 3, 4. Okay? So panagsa ra kini siya mahitabo mga ka-Swertres, no? Ari mo focus diri mga ka-Swertres. Okay? Every result ibutan rin yung mga ka-Swertres 3 to 9, no? And ikahuman mga ka-Swertres ay mong kalibog sa every draw, i-continue na inyong mga ka-Swertres ko. For example, ang last digit is 9, no? So continue lang 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Di man mga ka-Swertres, no? Na ang blanco di inyo mabutangan mga ka-Swertres, no? Kaya ana mo di magbase sa iyong ikatulo na combinations, no? So maabot ra ta na mga ka-Swertres, no, with applying sa tuang syndicate and mirror number. No, so karon focus ta usaon lang sa pagkuha sa STL na pairing guide or pairing number mga ka-Swertres. Okay? For example, ang result pagka gahapon, no, January 16 sa 7:30 PM. Okay, 7:30 ang atong gamiton since ang atong kwaon kay 10:30 man para karong adlaw January 17. Okay, so ato i-check ang resulta mga ka-Swertres. Wait lang ha. Okay, 541 ang Cebu City. For example, si Cebu City atong example. So ato ni i-change ha. Ato ning i-erase. Okay. So for example, 541, no? Cebu City, January 16, 7:30, 541, 541.
Okay, so mo ni siya. So ang mo ni siya ang previous result. So kini previous result mga ka-shorters mo nitong ibutang dinhi sa unang tulo ka square mga ka-shorters, no? Tanang result mga ka-short ari ta diri magbase ha. Ano to ibutang 5 4 1. Okay? Ay mong kalibog continue na siya mga ka-shorters kay naka-pattern na ni siya daan. Okay? So last ka og 1, so continue lang ka mga ka-shorters. Okay? 5 4 1, balik ka 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay? So na kay chart sa kana na draw mga ka-shorters para sa 10:30 January 17. Okay? 10:30 January 17 mga ka-shorters, no? So muni ato ang kuha na result sa 10:30 January 17. I mean sa pairing mga ka-shorters, pairing. Okay? So ang imuhang combination ani mga ka-shorters, I mean pairing nimo is mo rin siya mga ka-shorters, no? 50 40 or 54 11 and 12 mga ka-shorters. Okay? 12. Okay? So mo na siya. Ang resulta ganina mga ka-shorters, no? Ang resulta ganina sa January 17, 10:30 ay check 412. Okay? 412. So mo ni siya mga ka-shorters, no? 412. Okay? 412 ang resulta mga ka-shorters, no? So kuha siya mga ka-shorters, no? Ang imuhang gibuhat, no? Na every draw angle guide sa kanang STL mga ka-shorters. So na kay 1 2 mga ka-shorters. Okay? So ano lang siya ka-simple mga ka-shorters, no? Ano lang siya kasimple ang sale. Siyempre gyapon Surigao, Zamboanga City mga ka-shorters, no? Luzon, Visayas, and Mindanao lang para mas madali mga ka-shorters. Well, aing pamagi mga ka-shorters, no? Same ra gihapon. Okay? So muna siya mga ka-shorters, no? Napaka simple lang no ato ang guide so ang pagkuha sa pairing number sa STL mga ka-shorters. Okay? So ang pagkuha din ni mga ka-shorters, by the way, ang pagkuha ni sa pairing number mo ni siya 50 40 and 54. So bali 5 ra ang makuha nimo ani na pair mga ka-shorters, 10 and 12. I mean unom. Okay? Unom mga ka-shorters. Okay? So wala lang siya mga ka-shorters, and I hope mga ka-shorters, no, na bisan naman no dili siya 100% mga ka-shorters, no. Dako gyapon ni siya assurance mga ka-shorters, no, na mogamit mo ani mga ka-shorters, no. Ang ato lang kompetensya diri ang bidding sa peso, mabito lang natin gitawag na hearing mga ka-shorters. Okay? Ano lang ka-simple, and sa wala pa no naka-subscribe, share and like, no, please mga ka-shorters, no, i-subscribe nyo ato ang channel, and like mga ka-shorters, no. Kaya dili lang ta diri naghatag og naghatag og combinations or hearing mga ka-shorters, nagtudlo sa ta dinhi og saon pagkuha, no, sa pairing number, no, sa STL mga ka-shorters, no. So as a 3D mga ka-shorters, ato na po nang isunod mga ka-shorters sa next video nato mga ka-shorters, no, as requested sa ato ang subscriber mga ka-shorters and followers sa FB page mga ka-shorters. Okay? So good luck, and I hope no na magamit ninyo mga ka-shorters, labi na sa katong mahilig mag-compute, no, sa STL mga ka-shorters, no. So good luck, and muna ni siya mga ka-shorters sa ato ang update, no, sa 2024 sa pagkuha, no, sa pairing number. So kana na sa mga ka-shorters. And also di mga ka-shorters, sa apit nito na limita, no, sa ganahan ng mga ka-shorters, no, ang ato ang FB page
same ra gihapon ha mga kaswertres, ganahan lang mosulod no. Inyo lang i-search Facebook, same ra gihapon tungod sa ato ang YouTube channel, mao sad ang ato ang FB page mga kaswertres no. So adto ta maghatag dito o natay mga pahabol na hearing gikan sa uluhan mga kaswertres. Okay, so na lang. So good luck and congrats advance sa inyo mga kaswertres.